Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Dapitan City, Dipolog City, Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay, Misamis Occidental ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw nining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa Roma Kapitulo 1, versikulo 5 hangtod sa 7. Ang giingon diri: Pinaagi ni Kristo na dawat ko gikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol, aron tungod ug alang sa iyang ngalan makabig ang tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Kristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong Amahan ug sa Ginoong Hesukristo. May the Lord bless the reading and hearing of His Word. Niadtong miaging simana mga kaigsuunan, nag-focus kita primarily sa pagtawag sa Ginoo sa mga katawhan niya ngadto sa kaluwasan. Ang giingon sa Roma Kapitulo 1, versikulo 6, lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Ang giingon pod sa Roma Kapitulo 1, versikulo 7, busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Ug atong nasayra ni adtong miagi natong pamalandong nga sa wala pa si Pablo gitawag ingon nga apostol, gitawag una siya sa Dios aron mahimong Kristohanon, aron mahimong magtutuo, aron mahimong balaan. Kining pulong nga balaan mga kahigalaan, makaplagan kini sa bag-ong tugon 161 times. O kining pulong nga balaan nagahisgot kini sa tanang mga Kristohanon. Ang tanang mga Kristohanon gitawag sa Dios aron mahimong balaan, gilain sa Ginoo aron mahimong iyang mga katawhan. Gidihugan kita sa balaang espiritu alang sa atong buhi nga Dios. Gilain kita gikan niining kalibutana aron kita magkinabuhi nga matarong. Ang giingon sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6 versikulo 17 hangtod sa 18, busa ang Ginoo nag-ingon, bulagi sila og paglain gikan kanila. Ayaw kamo paghikap sa hugaw ug dawaton ko kamo. Ako mahimong inyong amahan ug kamo mahimong akong mga anak, nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang tawag sa Ginoo mga kahigalaan ngadto sa kaluwasan, gamhanan kaayo nga tawag. Nganong nakaingon ko nga gamhanan kaayo nga tawag? Tungod kay ang atong kasing-kasing kung wala gayud ang pagtandog sa balaang espiritu, magpabilin kining bugnaw, gahi ug patay. By nature, mga kahigalaan, we despise that which is holy. Gidumta nato ang pagdumala sa Ginoo sa atong kinabuhi ug nakigbato kita al kontra kaniya alang sa atong kagawasan. Dugang pa,
Nagpanglihok gayod si Satanas ug iyang gibutaan ang atong mga mata aron dili nato makita ang atong pagkadautan ug aron dili nato makita ang grasya nga gitanyag sa Ginoo sa kaluwasan. Matud pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 6 ang giingon diri, ang Dios nga miingon gikan sa kangitngit mudanag ang kahayag, mao ang Dios nga nagpadanag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdanag gikan sa nawong ni Kristo. Ug dugang pa sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 ang giingon diri, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. So this proves, mga kaigsuunan, nga ang pagtawag sa Ginoo sa atong kinabuhi aron maiya usa ka gamhanan kaayo nga pagtawag. So ning takna sa kahaponon, I want to examine the second part of this glorious call of God upon our lives. How we came to be called to salvation in the first place. Giunsa man pagtawag sa Dios kanato ngadto sa kaluwasan. The call of God upon your life came as the result of His love for you in particular. Kining pagtawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, igsuon, namugna kini gumikan sa dako niyang gugma alang sa tanang mga katawhan niya. It is based upon God's covenantal love. Ug ning takna sa kahaponon atong tan-awon kining phrase nga nahasulat sa bersikulo 7 sa Roma kapitulo 1 sa atong teksto nga nagaingon, busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Ang makasubo kayong pamalandungon sa mga Kristiyano ning atong kapanahunan karon is that kasagara sa mga Kristohanon, mga kahigalaan, ignorante, mahitungod sa gugma sa atong buhi nga Dios. And the only way they can conceive of God's love is the same love that He has for everybody. Ug nagtuo sila, mga kahigalaan, nga ang gugma sa Ginoo pareho ra sa gugma niya sa tanang mga katawhan. Matod pa nila, God loves the world and I am in the world. Therefore, God loves me. Mura na ilang pagsabot sa gugma sa atong buhi nga Dios. Apan kun atong tun-an ang Biblia, mga kaigsuunan, dili uniforme ang gugma sa Ginoo sa tanang mga katawhan. Aduna siya gitawag nga general love sa mga katawhan, pero aduna siya gitawag og espesyal nga gugma alang sa iyang mga niluwas, alang sa iyang mga piniling katawhan. So, ang pangutana niini, before ta magpadayon sa atong pagtuon, do you know of God's love for you in particular? Of course, there is a general love of God for all of the people in the whole world. Pero ning takna sa kahaponon, pagatun-an nato kining gitawag og covenantal love, espesyal nga gugma sa Dios, dili alang sa tanang mga katawhan, kundili alang lang sa iyang mga piniling katawhan, alang lang sa iyang mga niluwas. Kini nga gugma labaw gayod sa tanan, tungod kay dili tanan nakabaton niini. So unahon nato og discuss kining gitawag og general love sa Ginoo alang sa tanang mga katawhan. Ang Biblia nagtudlo nga taliwala sa pagkadautan sa mga katawhan, bisag hinukman na kining kalibutana sa atong buhi nga Dios, nagpakita gihapon ang Dios og gugma ug kaluoy alang sa tanan, isip ilang magbubuhat. Ang giingon sa Matthew chapter 5 verse 43 to 45, paminawan ninyo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala.
So giunsa nato pagsayod mga kahigalaan nga adunay gugma ang Dios alang sa tanang mga katawhan in general. Gumikan kay ang adlaw misubang ganinang buntag, parihong misubang ang adlaw alang sa mga matarong ug alang sa mga dautan. Kung atong pamalandungan ang atong nasod karon sa Pilipinas, bisan pa ang atong lugar, daghang mga katawhan nga nagdumot sa Ginoo. Daghang mga katawhan nga wala nagpasakop sa Ginoo. Daghang mga katawhan nga gabugal-bugal ug gabiay-biay sa atong buhi nga Dios. Sa tinuod lang, adunay katungod ang Ginoo. Walay makapugong kaniya kung puuhon niya ang tanang mga dautan pinaagi sa coronavirus. Pero wala kana niya gibuhat. Misubang gihapon ang adlaw ug iya gihapon gibubo ang ulan sa tibuok kalibutan ug ang nakapahimulos niini ang susamang dautan ug maayo. The Bible declares that one of God's essential attributes is love. Ang giingon sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 7 hangtod sa 8. Mga igsuon, maghigugmaay kita kay ang gugma gikan sa Dios. Ang naghigugma sa iyang isig katawo, anak sa Dios ug nakaila sa Dios. Ang wala maghigugma sa iyang isig katawo, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Ang gugma, mga kahigalaan, mao gayud kini ang pinakasentro sa dughan sa atong buhi nga Dios. Gumikan kay siya Dios sa gugma ug Dios sa kaluoy. Ug gumikan sa iyang dakong gugma, iyang gipadala niining kalibutan ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo aron ihalad niya ang iyang kinabuhi alang sa mga makasasala. So kinahanglang dili nato ikaulaw ang pagsugyot or pagtaho sa tanang mga katawhan mahitungod sa kaluoy sa Ginoo nga iyang gi-demonstrate pinaagi sa iyang gugma. We should not be ashamed to tell the sinner that God loved the world enough to send His Son to die for whoever would trust Him. Now, wala ako nagasulti mga kaigsuunan nga ang gugma sa Dios murag nagtabo na sa uban pa niyang mga kinaiyahan sama sa iyang pagkabalaan, sa iyang hustisya ug sa iyang tunglo. No, we do not deny those attributes of God also. Pero ang gugma sa Dios dako gayud kaayo to the point nga hangtod karon gipugngan pa niya ang iyang tunglo ug kapungot, wa pa niya gibubo sa tibuok kalibutan. Gumikan sa iyang dakong gugma. Although sa katapusang adlaw, iyang ibubo finally ang iyang tunglo sa mga katawhang nagdumili kaniya. But everything God does is motivated by love. It is God's very nature to love. Ang Dios balaan, ang Dios maghuhukom, apan isip usa ka mahigugmaon nga Dios, iya unang gipostpone ang iyang judgment. Gumikan kay puno siya sa kaluoy. Ang giingon sa Salmo kapitulo 145 bersikulo 8 hangtod sa 9, paminawan ninyo. Mahigugmaon ug maluluyon ang Ginoo, dili daling masuko ug puno sa gugmang walay paglubad. Maayo siya sa tanan ug maluluyon sa tanan niyang binuhat. O gisumpayan pagayod kini sa Ezekiel chapter 33 verse 11 ang giingon diri, ingna sila nga ang Ginoong Dios dili malipay sa kamatayon sa tawong dautan. Ang ikalipay niya mao nga ang dautan mubiya na sa dautan niyang mga buhat aron dili siya mamatay. Busa hunong na kamo sa pagpakasala kay nganong tuyuan maninyo ang kamatayon o katawhan sa Israel. So nakita nato ang gugma sa Dios to the point nga nangagda gayud ang Dios nga pilion siya ug talikdan ang sala gumikan kay wala malipay ang Dios, dili ikalipay sa Ginoo ang kamatayon sa tawong dautan. Ang ikalipay sa Ginoo nga ang dautan maghinulsol, mubiya sa sala ug mubalik ngadto kaniya. Karon paminawan ninyo ang mga pulong sa Ginoo ngadto sa batan-on nga dato. Sumala sa nahasulat sa Marcos kapitulo 10 bersikulo 21. Ang giingon diri, mitutok si Jesus kaniya uban ang gugma ug namulong,
Usara ka butang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nganhi ug sunod kanako. This was a lost sinner. He was selfish and God-hating. Apan naluoy ang Ginoo kaniya. God was compassionate towards him. So nagpamatuod gayud kini mga kaigsuonan nga adunay general nga gugma ang Ginoo alang sa tanang mga katawhan. Apan ang general love sa atong Ginoo alang sa tanang mga katawhan dili susama sa kining gitawag og special covenantal love for the elect. Adunay minilyon ka mga katawhan nga anaa na sa impyerno karon nga gihigugma sa Ginoo in a general sense. Pero ang tanan nga espesyal nga gihigugma sa Ginoo, ang tanan nga iyang gipili sukad pa sa sinugdanan sa kalibutan, sa wala pa gani matukod ang kalibutan, dili gayod malaglag ang ilang kalag ngadto sa impyerno. And this leads us to the second point of our meditation this afternoon, God's particular love for His covenant people. Ang partikularmente nga gugma sa Dios alang sa iyang mga piniling katawhan. Atong paminawon og utro ang giingon diri sa bersikulo 7 sa Roma kapitulo 1. Busa gisulatan ko kamong tanan nga taga Roma nga gihigugma ug gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. So, ang buti ipasabot ba niini mga kaigsuonan? Nag-ingon ang Ginoo sa tanang mga lumulupyo sa Roma, tanan walay gipili bisag isa, that God loves everybody in Rome and so He loves you. No. Ang gisulatan lamang sa Dios niini pinaagi ni Pablo kadto lang mga magtotoo didto sa Roma. Wala kini gisulat sa tanang mga katawhan didto sa Roma. Kung akong sulatan og sulat si Mary Joy nga akong asawa, dili naman uso karon ang love letter, no? Mga text message na lang man. Ug ako siyang sulatan ug akong ingnon, my dearly beloved Mary Joy, I pray that God will bless and keep you and protect you. Well, kung dunay laing tawo nga makabasa niini, ila ba kining pagaisipon nga nagsulat usab ako alang kanila? No. Si Mary Joy gayod ang akong gisulatan. Of course, I love everybody. I love all of the church members. But there is such thing as particular love of my heart towards my wife, Mary Joy. Ubos kaayo ang atong pagtan-aw sa Ginoo kung ang atong logic ingon ini. God loves the world, and I am in the world, and therefore God loves me. Mura na'y gugma nga imong nasabtan mahitungod sa Dios. Paul is not saying in this verse of everybody that lives in Rome. Paul is talking to the beloved. Gisulatan ni Pablo ang tanang mga hinigugma sa Dios, particularly sa mga magtutuo didto sa Roma. He isn't writing to everybody in Rome. This is covenant love. Paul is writing to the bride of Christ. Nakigsaad ako kang Mary Joy way back in 2001 nga ako siyang higugmaon supremely. And I chose her above all others to be my wife. I made a sacred vow before God in His presence. Ug si bisan kinsa nga gibugkos sa Ginoo, dili gayud kini mabulag sa bisan kinsang katawhan. What God has joined together, let no man separate. By God's grace, pinaagi sa grasya sa Ginoo, dili gyud nako putlon or gubon kadto nga pakigsaad kang Mary Joy ni adtong gikasal kami ni adtong tuig 2001. This is covenantal love. Sa Juan kapitulo 10, gitawag ni Kristo ang iyang kaugalingon isip maayong magbalantay. Paminawan ninyo ang John chapter 10 verse 11. Ako ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karnero. So ang gugma sa Ginoo alang sa iyang mga karnero parihong intense and particular. Lawom kaayo nga gugma ug particularmente nga gugma. He loves His particular sheep. Wala gihigugma sa Ginoo ang mga kanding.
gihigugma lamang sa Ginoo ang iyang mga karniro. Kung nakita sa Dios nga adunay karniro niya nga nagantos, iya gayud kining kabuton ug iya kining gakson sa iyang mga bukton ug iya kining kudkuron ug ibalik ngadto sa mga panon. Matod pa sa John chapter 10, nakaila ang Ginoo sa tanan niyang mga katawhan and He calls His own sheep by name. Juan kapitulo 10 bersikulo 14, Ako ang maayong magbalantay. Nakaila ako sa akong mga karniro ug nakaila usab sila kanako. Namati sa akong tingog ang akong mga karniro. Nakaila ako kanila ug nagasunod sila kanako. Paminawan ninyo ang pag-ampo ni Kristo mismo sa Juan kapitulo 17 bersikulo 21 hangtod sa 23. Ang giingon diri, Nagampo ako nga mausa unta sila, amahan, mausa unta sila dinhi kanato sama nga ikaw ania kanako ug ako anaa kanimo aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maoy nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang himaya nga imong gihatag kanako aron sila mausa sa hingpit ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw ania kanako aron sila mausa ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila sama nga ikaw nahigugma kanako. So this is covenant love, mga kaigsuunan. Nasayod ka ba niini nga gugma? There is a profound difference between the old covenant and the new covenant. Adunay kalainan sa daang tugon ug sa bag-ong tugon. Sa daang tugon didto sa Sinai, gitanyag sa Ginoo ang iyang balaod ngadto sa iyang mga tawo ug iyang gihatag ang iyang kaugalingon ingon nga Dios nga nagapasaylo. Apan wala gihatag sa Dios sa daang tugon ang impluwensya sa balaang espiritu aron mahumok ang kasing-kasing sa mga katawhan ug aron sila mutuman gayod sa balaod sa Dios. Mao nga sa bag-ong pakigsaad, gitawagan ikini og bag-ong pakigsaad gumikan kay ang balaang espiritu gihatag na sa Ginoo sa bag-ong tugon nga magapanglihok sa iyang mga katawhan aron kita mahimong masinugtanon sa balaod sa Dios. Ang giingon sa Jeremiah 31 verses 31 hangtod sa 32. Nag-ingon ang Ginoo, taliabot ang panahon nga maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawhan sa Israel ug sa Huda. Dili kini sama sa kasabutan nga gihimo ko uban sa katigulangan nila sa dihang gikuha ko sila gikan sa Ehipto. Wala nila tumana ang maong kasabutan, bisan ug ako sama sa usa ka bana ngadto kanila. Ako ang Ginoo maoy nagsulti niini. Apan sa bag-ong kasabutan nagsaad ang Dios mga kahigalaan nga hikapon niya ang kasing-kasing sa iyang mga katawhan, isulat niya ang iyang balaod sa ilang kasing-kasing ug sa ilang hunahuna. Ang giingon diri sa Jeremiah 31:33. Inig-abot ni adtong panahuna, mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa katawhan sa Israel. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Ako ang Ginoo nga nagsulti niini. Matod pa sa Jeremiah 32:40, paminawan ninyo, unya maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kanila. Dili ako muhunong sa pagbuhat ug maayo alang kanila, ug himuon ko silang mahadlukon ug matinumanon kanako sa bug-os nilang kasing-kasing aron dili na sila mutalikod pa kanako. So mo kini kalainan sa daang tugon ug sa bag-ong tugon. Sa daang tugon gihatag lang sa Ginoo ang iyang balaod apan wala niya tanduga ang ilang kasing-kasing. Pero sa bag-ong tugon, of course, anaa gihapon ang balaod sa Dios apan nagpanglihok siya sa kasing-kasing sa iyang mga katawhan aron mahimo silang masinugtanon sa pulong sa Ginoo. So ang giingon sa Dios nga dili niya talikdan ang iyang mga katawhan sa bag-ong tugon. He will not cease to do them good. He says He would powerfully put His fear in their hearts. Itanum kuno sa Ginoo ang kahadlok sa iyang kasing-kasing. Magapanglihok gayod ang gahom sa Dios sa iyang mga katawhan
aron dili sila mutalikod kaniya. So that is covenant love. That is marriage between God and His people. Nganong mianhi man si Jesus dinhi sa kalibutan. Mianhi si Jesus dinhi sa kalibutan aron lukaton, aron paliton niya ang iyang mga katawhan sa bag-ong kasabutan. Unsa may iyang giingon sa Last Supper sa balaang panihapon, nganong mag-celebrate man gyud kita og Last Supper every now and then. Ang giingon diri sa Lucas kapitulo 22 bersikulo 20, human sa panihapon gikuha usab niya ang kupa ug nagpasalamat siya sa Dios. Gihatag niya kini kanila ug miingon siya, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo. So ang bag-ong kasabutan di ay mga kaigsuunan, gisecure kini sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pangutana, is there anything in the universe that can destroy the power of the new covenant? Aduna ba'y makabungkag sa gahom sa bag-ong tugon? Is there anything that can separate us from Christ? Nagtaho si Pablo nga gitalikdan kuno siya sa iyang mga kauban. Apan miingon siya nga wa siya nag-inusara. Gumikan kay wala siya talikdi sa atong Ginoong Hesukristo. 2 Timothy chapter 4 verses 16 to 17. Ang giingon diri, sa una kong pag-atubang sa hukmanan, wala gayoy mitabang kanako, gitalikdan ako sa tanan. Hinaot unta nga dili sila pakasadon sa Dios niini. Apan ang Ginoo miunong kanako ug mihatag kanako kusog, aron ikasangyaw ko ang tibuok mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo ug giluwas ako gikan sa bakba sa leon. So ang pangutana, aduna ba'y makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Gitubag na ni Pablo sa Roma kapitulo 8 bersikulo 35 hangtod sa 39. Ang giingon diri, kay nakasiguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato gikan sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon o kinabuhi o mga anghel o ang mga langitnong pamunuan o mga gahom o ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga naato pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Mudangat na kita sa mga aplikasyon. Sa unang Korinto kapitulo 13 mga kahigalaan, mabasa nato ang gugma dili gayod mupakyas. Love never fails. Ang gugma sa Dios dili gayod mulubad, dili mausab. Ang Dios nahigugma kanimo karon igsuon, nahigugma ang Ginoo sukad pa sa sinugdanan sa wala pa matukod ang kalibutan, nahigugma na siya kanimo, and He will never stop loving you. Ang gugma ni Kristo ug ang dugo ni Kristo naga-secure alang sa iyang mga katawhan nga dili sila mahimulag sa atong buhi nga Dios. Ang pangutana, nasayran ba nimo kini nga gugma higala? Nahibulong ka ba niini nga gugma? Mibangon ka ba gikan sa imong higdaanan sa matag adlaw nga nahibulong ug nalipay ug nagmaya gumikan sa gugma sa Dios? Nakapangutana ba ka, nganong giluwas man ko sa Dios nga dautan man kaayo ko? Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. Kinsa ba ko nga gipunting sa Dios ang iyang gugma nga ri kanako? Kini ba nga gugma ni Kristo igsuon mao ang imong kalipay? Is there anything any more precious to you than that? Higala, kung wala pa nimo kini masinatii kini nga gugma, kung hangtod karon naghuna-huna gihapon ikaw nga maningkamot ka nga mabuutan ka aron kahigugmaon sa Dios, nagsalig ikaw sa imong kaugalingon. Undangi pagsalig ang imong kaugalingon gumikan kay ang imong pagabuutan dili gayud kana makaluwas kanimo. Hugawng dinug-an nga panapton lang na atubangan sa Ginoo. Makasasala ikaw. Wala ikaw mabuhat aron mapapas ang imong sala ug aron mawagtang ang tunglo sa Dios nganha kanimo. Pag hinulsol sa imong sala ug tuo ug salig lamang kang Kristo nga nagpakamatay didto sa krus sa Kalbaryo, nagula sa iyang balaang dugo
aron maluwas ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Kung mudangop ikaw kang Kristo uban sa dakong pagpaubos ug pagsalig sa balaan niyang dugo, iya kang pasayloon, iya kang luwason, iyang papason ang tanan nimong salaod ug mabatunan gayud nimo ang tumang gugma ug kalinaw sa imong kasing-kasing. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw sa atong programa sa matag Sabado, alas 4 hangtod sa alas 4:30 sa hapon dinhi sa Radyo Bibo. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.